Puso ani ay salamin sa pagtinabangay sa grupo sa mga parulado. Human magawas noon gikan sa nagbabag ng mga rehas. Atong tan-awon pinaagi ni ining report. Bayanihan alang sa bisan simple man apan disenteng Pinoyanan. Kini ang simbolo sa kaayo nga gipakita sa grupo sa mga parulado sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Isip kabahin sa tinuig nga pagtimaan sa National Correctional Consciousness Week. Matag Oktubre, ang Lapu-Lapu City Parole and Probation Office nagpahigayon og proyektong Help Build a Home. Ang nakabenepisyo niini, maura usab ang ilang kauban nga si Eduardo Nelias sa sitio Bagumbayan 1 sa Barangay Maribago nga giulagway nila nga tabangunon kaayo. 15 ka probationaires ug mga parulado ang nagtinabangay nga mapabarug ang panimay. Sila ra usab mismo ang nag-amutay aron ipalit og mga materyales og kay kadaghanan man kanila panday, mao nga sila ra usab ang nangunay. Makapadasig kaayo ang ilang gihimo ug usa lamang kini sa mga simbolo sa #SpreadKindness. Busa dili mahulagway ang gibating kalipay ni Eduardo uban sa ilang mga anak. Kami kabahin ni sa pagpagayag ngatos katilingban sa pagbag-o sa atong mga probationer, no? Kini sila sa mga piniriso o niya gitagaan og kay gayunan sa gobyerno pinagi sa parole and probation. Salamat sa Lapu-Lapu Provision Office. Ang bayanihong gibuhat sa mga kanhi pineriso usa sa ilang pagpadayag sa katilingban nga nagbag-o na sila. Nahatagan og kagawasan ug kahigayunan nga takos silang mutabang sa pag-abag usab sa mga programa sa gobyerno aron pagpapas sa marka sa ilang kasaypanan. Uban ni Rod Prado, Chelo Valiena, Balitang Bistak.